Matod pas atong tubag sa salmo, awiti ang Ginoo. Aun sa to? Awiti ang Dios o mga gingharian sa yuta. Kining maong awhag nagpasabot ni nga ang tanang gingharian, tanang gahom sa yuta mo daig, awitan man, mo daig sa Ginoo. Pasabot nga mas gamhanan ang Ginoo kaysa gahom sa mga gingharian, sa mga naghari sa kalibutan. Muna nga si Kristo sa atong ebanghelyo, mideklarar po siya, ingon siya, paantuson mo sa kalibutan, apan ayaw kahadlok kay gidaog ko na ang kalibutan or gibuntog ko na ang kalibutan. Nakasabot ba mo ani? Naadi ay kuano, naadi ay kompetisyon, na ay gubat nga nahitabo tali ni Kristo og sa kalibutan. Unya kisa may midaog, ni claim si Kristo nga midaog siya. Mutuo mo o dili? Bekaron, pag-ari ni Kristo, kinsa may namatay, ang kalibutan o si Kristo? Kristo. Kinsa may pildi, ang namatay o ang wa mamatay? Kung mag-away ba, gubat, kinsa may pildi, ang namatay o ang nabuhi? Mao na ron. Mao na ron, hangtod karon galibog pagita. Unsa ka no? Tinuod ba kang gidaog ni Kristo ang kalibutan? Siya may namatay. Isigyan ko to siya ingon sa mga hari sa kalibutan, to mga pari, to mga leaders, mga Hudyo. Kanaog diya sa cross, ipakita namong manaog ka, luwasa imong kaugalingon, mutuo minimo. Mutuo mi. Awa, manaog ko yun. Ito ay nung liog. Namatay noon. Amo na, hantod ka ron. Wag, Islam to. Niya ka na ingon nga nabanhaw. Na kita-kita ra may gasulti, anak. Oh, waman, may unta to si Kristo, iya usang gipundok ang tanang mga Hudiyo. Niya ninggawas din siya sa bato. Ninggawas siya, hasta gani ang mga apostolis, wa ka kita. Hasta gani si Maria Magdalena nga nag-apong yun dito sa kanini ang kuan, wa gani ka kita. Ang iyang nakita nga, na iningon niya, ako nabanhaw ko. Niya, wa masan mo pakita sa tanan. Muna hangtod ka ron, wa gay klaro. Pero kita ang mga Katoliko, unsa may proyba nato nga tinuod. Tinuod nga gidaog niya ang kalibutan. Unsa may proyba? Okay ba mo? Wa mo kibaw? Sa unang pagbasa si San Pablo gidaog sa gibuntog sa Ginoo. Miingon nga dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Wa gani mo kadawat sa bunyag sa Espiritu Santo, dili pa na tinuod nga bunyag. Pasabot kining mga sakramento nga atong gihimo kaning 7 sacraments, mao ni sila ang hinagiban nga gigamit ni Kristo pagbuntog sa kalibutan. Mao tong pagdawat kinila ni tuo na sila pag pandong Dios kamot ni Pablo ngadto sa mga tao, mga 12 kuno to kabuok, nisod ang Espiritu Santo nila og nagsulti sila og mga pinulungan, nagwali sila sa kamatuoran sa pagtuo, the truths of faith, nga mao kini si Kristo na tao, nga mao ang Dios, gipaantos, namatay, gilubong og nabanhaw. Mabutan ang atong mystery of faith. Ang sa to na? Si Kristo. Nang atong common kayong yaw-yawon ba? Si Kristo namatay. Si Kristo nabanhaw. Si Kristo mubalik ngani. Muna, niya sa atong credo, ato ginanggibutang, girecognize kinato nga siya namatay, gilubong, og nabanhaw, misakas, balik ngadto sa langit. Kinsay makasulti ani ang gisudlan sa
Espiritu Santo. So ganahan na gani kay kang magwali aning maong mga kamatuoran, pasabot ana na buntog na nimo ang kalibutan. Pero mahadlok pagani kang mamatay, mahadlok pagani kang magantos, akana wap akakabuntog sa kalibutan. May karon kamong nanimba din eh, kinsa man ninyo ang nakabuntog na sa kalibutan. Tasa kamot. Nahiusa. Di ba kasa na baka kung ano. Kamong, anong di man mo? Pataas. Wa di mo kabuntog dahi. Matod pa ni Kristo, kun mahiusa mo nako, mahiusa mo nako. Mamayang ingon di rin. Mag, sana? Yan naman itong giingon di rin. Ingos Kristo, gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Kanabang malinaon ta bisag naa taliwa sa pagantos tungod kay nahiusa tas Ginoo. Muna si Centuries of the Child Jesus, sila si San Roque, Santa Rita of Cassia ug uban pang mga santos nga nagantos og maayo before sila namatay. Muingon gyud sila, ang dakong kalipay nga atong bation, kanabang ang atong kasakit, atong makunik, makunik sa kasakit ni Kristo. Tistingi ragod, imong bana, mga bit, or imong asawa, mga bit. Diba, sakit? No? Awa mo, anak kasuway. Abisan lang gani imong uyab, manguyab uglain, niya masakpan. Diba? Sakit oy, ako sa una, nakasuway man ko ana, porting hilak na ko eh. Labi na diyog makita na ako, akong uyabo katong yung mag-holding hands ba, yung maglakaw, susto akong luha. Mingon dayon ko sa akong kaugalingon, imo ang kalipay, ako ang kasakit. Ang imong kalipay, akong kalipay. Ang imong kasakit, akong kasakit. Pero ang imong kalipay, dili tanan, akong kalipay. Masakitan sa kuusahay, pero okay lang. Ana, sakit ay. Pero, unsa may nindot, kana bang gisakitan ka, pero wa ka muundang pagsulti nga, higugmaon ti ka. Maunay pagbuntog sa kalibutan, na kay kalinaw. Nga naman, maingon man dito sa itong kagalingon, si Kristo bitaw, gibudhian man po to ni Judas. Pero ni padayon man, si Kristo bitaw, gipamakak man sa to, gidinay man sa tong San Pedro. Pero ni padayon, maghigugma si Jesus ni San Pedro. Si Kristo bitaw, gilutos man sa tong San Pablo. Iya manoong gihigugma si San Pablo. Ah, Ginoo, higugmaon ko ning akong bana. Higugmaon ko ni akong asawa. Aron maliwat kong Kristo. Ah, malinaon kay kastanan. Iniguli sa imong bana gikas kabit or imong asawa gikas iyang kabit, moingon din ka, kini nagyod mo ay nakapahimo na kong usa sa kasakit ni Kristo. Ato din imong luha, ingkas Kristo gani, dugo mga ito'y giluha. Di ba? Ang ako din ni, igana ni mo, at tinaw pa man, okay pa. Kristo, ang iyang singot o ang luha ba? Dugo, dugo. Pero inigana ni mo, uy, dugo naman eh. Ah, gitamparos dahil kasi imong bana niya ni dugo, imong ilong pag-ana, ng apil din dugo. Ang kahawa na, liwat na yun kong Kristo. Mura sa kugna as Garden of Gethsemane. O, di ba? Kanindot, anak? Adi mo, malinaw. Kung ang imong kasakit kay nataktak sa trabaho, ang imong, kuan, ang imong bana, niya wagin mo ilaing pangita, perti na yung lisuras kinabuhi, taktak sa trabaho, di apag yung diri gastuhanan, di apag yung bayranan, putlan pag yung kas imong kurinti, putlan pa kas tubig, kaya wala nakakabayad, di apag kasigig paningil sa utang. Ingkak, ah, paitaan eh. Pertig yung lisura. Ah, imo dayo nang makunik. Si Kristo gani, wa man gani to'y balay nga kahigdaan. May mang, mas maayo pa kuno mga milo o mga sa to, mga langgam kay naapay salag pero siya way kahigdaan abis agway kurinti ni amang yapon ko'y kahigdaan o di arang-arang pagjutay pero dool-dool na
kahapit naman sa biraha ang imong balay. Inigbiras imong balay, mga ka, kani, mura na dyan ko ginoan eh, wa na hibalay. O di, lipay ka, kaya naliwat na kang Kristo. Amo na inyo, lipay mo na. Na mga yawan on ay lingon, hindi sa namada pa di rin. Mauni ang gipasabot ni Kristo, magibuntog na ko ang kalibutan. Kaya nga naman, wa na ko mahangol, wa na ko magkinahanglan, wa na ko magsalig sa ikahatag sa kalibutan. At tanawag din na mo magsalig sa ikahatag sa kalibutan, kusog kay mo mamalit og sla. Nga naman, wa naman kay pugong-pugong. Di ba? Pero imo pa ng pugngan imong kwarta, sige tag-announce din ng slat, di kinimhurot og kahaling. Ngot-ngot lang tas, oh, ano, pero bitaw, nag-anam, nagkagamay, no? Ang atong MIP, ato man tong gi-close na gahapon, na nasa tayhalin na gamay-gamay, so ang balansi, karon wag pa masan ito makwinta, ang naas bangko, nga misod, na napatay balansi nga 355 kaslats. Oh, di gamay na lang, oh, pakpak. Na, 1,645 ang misod gahapon nganing palit niya basin pa og napay gaplano nga mo palit gahapon niya karon ipanghatag atong kwintahon ika Miyerkules ato ning suyag kwintadag mabuntog bagid nato ni mahurot bagid ni kahalin. Oh di ba nindot kayo, relax lang ta, relax lang ba kay kaning kwarta kwan man ni duwa-duwa ra man ning atong kwarta dinhi. Ang dili duwa-duwa ang atong project dinhi sa simbahan. Ano man, matag project nato sa simbahan, matag contribute nato, gibuntog nato ang kalibutan. Ang kalibutan manggod, gusto kaayo nga akong kaugalingon, akong unahon. Gusto kaayong kalibutan ana, buntogon na natong batasana. Buntogon ta na unahon nako ang simbahan. Unahon nako ang iyas Ginoo. Mabita nang naatay kanta nga, seek first, sa ito na, the kingdom of God. May kayo na, Brad Rene, gani atong, what? Seek first the kingdom of God and His righteousness and everything will be given to you. Kanindot anang maong saad. Seek first. Muna, unahon ako ang simbahan. Unahon ako ang paras Ginoo. Pagkanindot og maunay atong batasan, pero di pagay na mo itong batasan, magsigi patag pugong-pugong kay paranis akong future, patay ka diha, nabuntog ka sa kalibutan. Una, sige, manindog ta katong nakabuntog sa kalibutan.